To experience revival, first, we must choose God. Kumusta igsoon? Nagluya ka ba sa imuhang espirituhanong kinabuhi? Spiritually, luya ba? O wala na ba nagmadasigon ang imong heart? Talagsa na lang ba mupitik ang imong heart para sa Ginoo? Gamay na lang ba ang panahon kana sa imong kasing-kasing para sa Ginoo? O nang talagsa ra mupitik? Now, aron ka ma-revive, aron ang imong heart ma-revive, mangandoy pagbalik sa Ginoo, mangita pagbalik sa Ginoo, mga lagad pagbalik sa Ginoo, kinahanglan nimo nga pilion pag-usab ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kay basin unya ug ikaw mitalikod nganha kaniya. Ingon pagani diha sa Revelation. Isa sa mga church draa sa Revelation nagisgutan. One of the 7 church mingon siya nga ang saway ko lamang diha kanimo nga ikaw mitalikod na kanako. Basin isa ka nga diin mitalikod na sa Ginoo. Tungod kay nadaog ka sa mga pagsulay, mga gisuon ko, kinahanglan ka og revival. Ug usani ini pilia pagbalik ang Ginoo. Choose God by removing the things that hinder us from pursuing worship or pursuing our God. Igsoon, isa sa mga hinungdan nganong nagluya ka spiritually because gamay na lang kag time sa Ginoo. Kung dili man gamay, basin wala na gyud kay time sa Ginoo. Because tanan nga mga butang imuhang gitugutan unang pagatagaan nimo og priority diha sa imong kinabuhi labaw sa Ginoo. That's why aron ka ma-revive sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, aron mo pitik pagbalik ang imong kasing-kasing, aron mangandoy ka pagbalik sa Ginoo, mangita ka pagbalik sa Ginoo, kinahanglan nimo nga pilion ang Ginoo by removing the things that hinder you from worship. Diha sa ato ang Ginoo. Ha? Wala ko nagsulti nga biyaan nimo ang imuhang trabaho, biyaan nimo ang imong negosyo, biyaan nimo ang imong panginabuhi. Pero ang hagit nako sa imuha, pilia ang Ginoo labaw niini ng mga buto. O tinapa ang nahimong hinungdan ngano nagluya ka is kining ato ang mga gawi sa kinabuhi, mga binuhatan sa kinabuhi, mga naandan nato na mga buluhaton. Nga abi nato og ukira. Igsuon, isa, kung kini siya nahimong babag o nahimong hinungdan nganong nagluya ka sa imong espirituhanong kinabuhi, igsuon hagiton ko ikaw. Talikdi og biyai kini na mga butang o kini na mga binuhatan. Ingon pa ang versikulo 21. Atong basahon, kapitulo 18, versikulo 21, matud pa. Og si Elias miduol ngadto sa tibuok katawhan og miingon, hangtod kanos aba nga kamo magpaling-paling taliwala sa duha ka mga panghunahuna. Kumusta? Nagapaling-paling ba ang atoang mga hunahuna sa duha ka mga panghunahuna? Unsa man ning duha ka mga panghunahuna? Basin naglibog ka. Kung ang Dios ba ang imuhang unahon o ang imong trabaho ba? Base naglibog ka. Kung ang Dios ba imong unahon o ang negosyo ba? Base naglibog na usab ka. Kung ang Dios ba ang imong unahon o ang kahilayan ba niining kalibutan? Ang kalipayon ba niining kalibutan? O ang kalipayon ba diha sa imong unodnon na pagbati o unodnon na kalipay? Igsuon, ingon si Propeta Isaiah o si Propeta Elias. Ingon niya, hangtod kanos aba nga kamo magpaling-paling taliwala sa duha ka mga panghunahuna. Hangtod kanos aba ikaw nga magpili niya ng duha. Hangtod kanos aba nga tagaan nimo gibog aton ang Ginoo diha sa imong kinabuhi labaw sa bisan unsa niining kalibutana. Hangtod kanos aka ba magpili, malibog ug tungod sa kalibog
mo resulta sa imuhang kaluya diha sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. Ingon ni propeta Elias, ingon niya, kun ang Ginoo mao ang Dios, sunod kamo kaniya. Kaysa yang gingnan ini, mga Israelites, kabalo mo nganong gialaw sa Ginoo makasinati og drought, famine ang Israel, nganong nagpait, naglisod sila tungod kay nagluya sila diha sa pag-alagad sa Ginoo. Wala na sila'y panahon sa Ginoo. Wala na sila nakikita sa Ginoo. Na sila ginatawag sa una nga pagpakikita sa Ginoo diha sa kamingawan for 3 days. Pero wala na nila nabuhata. Hinungdan nga ngibati nila og kaluya. That's why ingon ni propeta Elias, kun ang Ginoo mao ang Dios, sunod kamo kaniya. Kinsa ba kaha ang Dios sa ato ang kinabuhi? Ang Dios ba nga atong gialagaran? Ang Dios ba nga nagluwas kanato? O aduna ba'y laing Dios nga labaw sa imuhang manluluwas? Igsuon, kung dunay butang nga mulabaw sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi, mao na ang imong Dios. Ano man, kung siya ang gitagaan imong gibugaton kay sa Ginoo, siya ang imong Dios. That's why ingon ni propeta, ingon ni Elias, kung ang Ginoo mao ang Dios, sunod kamo kaniya. Kung giisip nimo igsoon nga ang Ginoo mao ang imong Dios, sunod kaniya. Alagari siya sa tibuok nimong kinabuhi. Apan ingon usab si Elias, apan kun si Baal, sunod kamo kaniya. Kinsa man ni si Baal? Dios ni nila. Mao ni nga Baal ang ilang giampuan sa ilang 400 ka mga propeta. Nga nag-ampo sila nga magpakita og milagro pinaagi sa pagsunog sa halad nga baka nga ilang gitagod-tagod, ilang gisayawan, ilang gisamad-samaran ang ilang mga panit, nagpaagas sila og dugo diha silang mga halad aron lamang dunggon sila sa ilang Dios nga si Baal. Pero wala gyud bisan usa nga sinyalis nga gamhanan si Baal. Mani igsuon, kung ang Ginoo mao imong Dios, nganong dili man ka makasunod kaniya. Mao ning ahagit ni Elias na kung si Baal ang imong Dios, sunod kamo kaniya. Kinsa ba ang imong Dios? Ug unta, dili ka masayop sa imuhang pagpili. Og unda, may baluan nimo og masayran nimo og makasunod ka sa tinuod nga Dios nga mao ang imuhang gialagaran. Dili ang imuhang trabaho, dili ang imong negosyo, dili ang mga butang nining kalibutana nga lumalabay lamang. Ay kanang tanan pagabiyaan og talikdan gayud nimo.